magbuwag ta kay babae ka ug bayot ko makahilo. Magbuwag ta kay wa na ko'y kwarta. Unsa nga magbuwag ta kay mas bayot pa ka kung panuwaya ka. Gina kabakang Bisayang Maki. Hello everyone, welcome back to my channel. Ug karon, this is my first ever movie reviews. Ako lang last nga nakita nga movie, which is ang Magbuwag Ta Kay. This is starring medyo maldito Akiko Salon, Snake Princess, and others. Chima. Excited kayo nga magbubuhat ani nga video kay well nakita ni medyo maldito wow so far. Ang akong comment, ang akong gi-post. Well actually guys, ano to sa tong pag Sunday mas siguro to nga nag-post ko sa akong movie review o gusto kong himuon gid ako siya nga video kay since I am a fan of mga Bisaya contents o hopefully daghang pag mga Bisaya movies nga maabot sa big screen. So karon mo na siya ang akong movie review. Plot sa story kay si girl mularga na padong Toronto, Canada. Kay boss ako asa ng Toronto girl oy. Baka maldita. Sige, si girl mularga na sa Toronto din nagplano sila ifon sa man, ala si boy sa man magbuwag ta or LDR. Yeah. Di man ginan si boy mag LDR kay dili ko no siya ka. Nya, unsa to pag Kalisod si boy no. Fuckboy kayo. ayo na. Anyways, to make a long story short, the motto, nag-decide sila nga magbuwag sila on the day sa departure date sa babay. But, to prepare for that specific date, ilas ang i-recreate na nila mga first meeting nila, first date, o katong mga secret places nila or mga favorite places, spots, and all nila. So, mo to siyang story, nagtoy kraton nila, ilang i-recreate, naghimo sila silang last moments, and then, nakigbuwag si girl a week before sa ilang departure date kay kung siya makakita ni boy nga maka-move on bisag wala siya. Make sense? Hala ka na. Well, if di siya ganahan makakita unta ni boy, buto si boy nag-breakdown and all and stuff. Crying dito, and crying everywhere. Make sense ba? Kung patra ko words ang akong ma-describe ani nga movie, which is ang kilig, lingaw, lagobs, o makalagot. Yes. All caps. Makalagot. Okay. Patayin na to siya effects. Ha? Tagsa-tagsaon. Kilig. Kilig ang moment sa couple. Like, ilang mapag-recreate nila silang first meeting then first date, first kiss, pag-agto nila sa ilang mga favorite places, secret hideouts and all. Kilig siya to the point kasi nga bigyan ako real life couple sila and akong bawian sa akong post dili din sila real life couple. I-confirm na sa na-reply na ko sa Magbuwag Ta Kay fan page. So dili sila real life couple. Sorry. Kaduha, lingaw. Of course dili mawa ang mga jokes sa mga Bisaya. Ginagmay nga classic nga jokes nga ilang gipangbuhian dili OA. Well, very well said kaayo ang mga Bisaya nga jokes makaayon kag makarelate ka, diba? So, take it from me, ako OA ko nga pagkataw kay Boko musitag mga OA nga jokes. So, mo to siya ang angan yung atangan. Ikatulo, lagobs. When I say lagobs, I'm referring to Snake. Yes, Snake Princess or Mark Anthony Abusejo sa tinuod nga kinabuhi. Lagobs in a way nga, okay, before ko masulti siya pag-lagobs, wala ko ka-gets sa point, or wala ko ka-gets sa iyang purpose sa movie, pero kalagom sila kay bisag asa nga scene mukalit nagtunga si Snake Princess in a lagobs way. O ang pinaka-bongga or pinaka-memorable ako nga part kapag lagobs ni Snake kay ang tangga scene. Yes, you heard me right. Nagtangga si Snake like taas high kay nga tangga one piece, tangga piece si term ana niya. Basta yan ani. O yan ana nga tangga. Imagine na si Snake katuyok-tuyok sa shore nga sarong ray dala. Then ako yung nakita nga something. So, kung ano sa iyo sa tangan, i-check na nyo. Kaya namin nakita nga something sa tangga nga scene. So, i-check na ninyo. O lastly, makalagot. Yes, naglagot ko. Mutumog sa dili towards the end of the show or towards the end of the movie. Pag-post out ako sa akong kalagot sa FB na ako kay wala ako ganahay sa point nga mo nila ako sa kalagot ako.
Well, ang tibok plot is nag-revolve na lang to ha. Love story, of course, batata lang. Ilham ng story. Mama ng plot sa movie, love story. So, ang story is nagtuy ka lang na lang duha. Mulakaw sila, kay maghimog moment, muuli na sad, muuli para mukuha lang gamit, mulakaw na sad. Then, unconsciously, wala na sila kabantay. Ano na yung problema? Ang ilang respective families, like sa side siyang ate, nag-prepare di ay ang iyang ate o family dinner sa ilang tibok kaliwat. Kaya mo lagi, at least mo say goodbye to the girl, kaya malarga na lagi, properly, pero mo to siya, iyatong maliwala kay lagi, maghimo siya last moment ni Guy. Si Guy sad, wala sa siya kabantay, ngayong mama na sakit, ang nakibawra iyang igsuon nga amang og bungol wa gipahibaw nila ni Guy kay lagi problema si Guy kay mao sa ingon ganahan ni mama nga dili makadungog sa problema. So kada gani nga part nabot sa point nga si Guy nakahibaw na siya sa problema or sa sakit siyang mama, pero nasa sa ospital ha, gidiscussion siya sa doktor kung sa sakit siyang mama, kung sa posibleng mahitabo. Pero ang ganoon na gyapon kay si girl nakik-break up sa unexpected nga date na sa wala sila sa buti. Oh boy. Then abot sa point nga ngato ko part naglagot kay murag okay na baliwala niya yang mama. Nabuto na noon si girl unta uy mo larga mo balik ra mo ta. Pwede ra mo ta mo balik. Yung mama ko sa to, mamatay urito yung mama. Balik pa to. Ayo ana. Nakaingon ko love life man over family. Pero in fairness gibawi ni Guy pagka end sa movie kay nakarealize siya nga gikinahanglan siya sa iyang family, especially sa iyang mama. So, kudos dato. Overall review nako is kudos to the entire cast and crew of the Magbuwag Takay movie. And hope nga magkadaghan pa ang mga Bisaya movies nga mapatanaw na to sa big screen. The last time I saw a Bisaya movie was murag pelikulang Pinoy festival man siguro to katong Patay na si Jesus starring Jacqueline Jose. So mo to siya pinakalasa ko nakitaan nga Bisaya movie. So sa mga wala pa nakakita sa Magbuwag Takay movie, barato ra kaayo ang ticket. It's 200 pesos. Dili lang kay worth it, labaw pa sa worth it mong expect sa Bisaya. Then napasali advance screening on December 8, 9 and 10 sa SM City Cebu North Reclamation Area sa Cinema 8. Mapalit nimo ang ilang ticket sa Lundi Rose o San Jose Bake Shop. Una sa tanan, gusto ko magpasalamat ni Chandro Sabuero. Siya ang naghatag na kuha nga ticket. Actually, it is a complimentary ticket. Thank you so much. So, thank you so much for watching. If nakarelate ka sa akong mga ipanabi, like on this video. If feel nimo makarelate mo imong ubang mga friends ani nga movie, share this video and support the Bisaya movies or Bisaya rom-com, and subscribe na lang sad sa akong channel which is Elfrain sa YouTube ug Rainis here sa akong Facebook fan page. Once again, this is Elfrain saying, "Chima kabakang Bisayang Baki!"